Ihimeno sa maayong buntag nga natong tanan. Adto sa pagpaga na kabuhi nga Dios. No, pasalamat ka sa Ginoo nga naa isang tanong ayon nga magday magsimba sa pagabuhi nga Dios. Maraming salamat sa ganung igsuon nga siya ang namuhat ka natong tanan. Munang ang Dios na to hustisya, no? Munang tungod sa atong mga kabirikod sa ulang panahon mag-harvest kita, no? Pero atong buhaton is magpasalamat ta sa Ginoo, no? Wala maingat siya ka sa tanan nga na sitwasyon sa itong kinabuhi. So, walang kinalis, magpasalamat ka ta. Kaya nga naman, hustisya magand siya, amen? No, isa kong sa pala nung ako, isa kong sa pala gamay, dako, matong gibuhat, klaro kina sa tubangan sa itong kabuhi nga Diyos, no? Manang tanan ka nahita po sa itong kinabuhi. Muna siya gitawan ko, din na parang mirisi kay verse rawan. Deserve ang tawag na. Deserve ka nga magdawan kay anuman ang Diyos na kakita, no? Wala atong buhaton, magpasalamat lang ka. Kaya nga naman, ang atong Diyos, no? Hustisya man siya. Amen! Hallelujah, no? Wala ka. Ato na po siyang tayo ko, Rexon. Excited na ba na mag-die? Hallelujah, atong tayo ko siyang kita na mataugan, amen! Hallelujah, Jesus. Kaya pagbayad tayo